Mao din ang ganap na morong adlaw mga paps, padong may ni sa Lapu-Lapu mga paps, diri mi agi sa Ferdinand Marcelo Bridge, kay mga tumi sa All Bridge, kay nasili kamay nga plaza, mo ni ang All Bridge mga paps. Presko kay hangin diri kay naman siya sa ilawom sa bridge, ya dagat naman diya mga paps. Ya mo ni lang plaza nga gamay mga paps. Relax kayo, bugnaw kay hangin diri. Kung dito mi sa Mactan Shine sa dani mga paps, ug pauli mi diri mi agi sa Sisilix mga paps. Pero wa pa mi ani kasud sa Sisilix gyud, na pa mi agyan nga kasir para makasud mi sa Sisilix. Ya hinahinay ra gyud dagan ani mga paps, kay do na may limit sa speed sa dagan diri sa mga motor mga paps. Ya mga sakyanan gusto kay padagan din mga paps, ya do na sila yung mga lane para sa mga motor. So arita subay sa mga lane mga paps, kay doon naman po yung mga CCTO diri nga manakop mga paps kung mula pasta sa atong lane. Munang mag-amping lang kita diri mga paps, kay kusog sa kay hangin, delikado kayo walugpad ta adto kita sa dagat tugpa ni mga paps. Diri napita mga paps muna ang tambayanan sa mga naay maaberya nga mga sakyanan or motor. Doon na pa sila gibutang diha nga tambayanan para mapadapli na to ang ato ang mga motor o mga sakyanan nga maaberya. Padong na miyani sa kasir mga paps, kay mubayad na miyani padong na makasuod dito sa ilang bridge nga Sisilix. Bago rin yung bridge diri sa Mactan, lalo kapoya gini voice over mga paps. Ay padong na miyani sa kasir mga paps, kay mubayad na mi o kana di rapita mga paps mo na di ang kasir. So ana man mi diya moagi padong dito sa bridge. Kining maong bridge mga paps gasumpay ni sa Cebu City o Cordoba. So dali ra kita maabot kung arita dili moagi, kay wa may traffic nya. Dako kay ang daan pagyud mga paps, dili kayo ta magkalisod, di ta mapiit gyud ay kuya gini mag voice over ta mga paps. Ya naglinya sa mga motor ya, para mobayad mga paps. O kung magbayad ani usa na po yung may pasod pa daw sa Silex. Kung gisundan nakadawat tas ticket, kita nasad mo kuha tas ticket mga paps niya. Barato ra gid ang motor dili mga paps, dili pa kayo mahal. Ang masakyanan gatos sa kapin, so ang motor panikabot gatos yung manatag bayad. So padayon na ta mga paps, kay pwede naman ta mo sod, kay niabli naman ang gate. Gate abot unsa na ay tawagan na ay ug kana diha mga paps mo na ni padayon na miyan ni sa pagpadagan. Ang limit din sa speed dire sa pagpadagan mga paps 60 to 40 ra gyud sa mga motor, pero mga sakyanan depende na nimo kung kaya nimo abot og 100 nara nimo mga paps. Na sila ilin dire pwede po ka mulapas basta sakyanan, kay wa may stricto ang sakyanan siguro dire. Wa kay ko kabaw kung di ba stricto, kay di po ko yun nga amaritis gyud dire mga paps. Ang lin sa mga motor sa daplin ari kita moagi sa daplin, kay kusog kay managa ng mga sakyanan kuya, kay madagitan ta simba ko lang ya dito kabot dito sa Cebu City. Hinahinay lang gyapon ta mga paps, kay kusog gid kay ang hangin dire mga paps, delikado kayo madagitan ta sa mga sakyanan sad, kay kusog sa kayo ang mga sakyanan nga mangagi. Tabla kita mga paps ato kita tugpa sa dagat ani kay dagat naman niya mong gisubayan mga paps. Magkita na to sa isikilid mga paps, dagat na ni siya. Og sana hibulong di ay nga wa ko magtagalog ay bahala na sila di ay, kay gahi kay tong dila magtinagalog wa magita maanak gud og Tagalog mga paps. Cebuanong dako magita kini ding sisilik sa mga paps, perti kay ning pagkalaparang dala na mga paps padong dito sa Cebu City sa SM seaside ni Tugpa. Ora po taga sa kagiroplano kaya tugpa man gyud. Muna diha ang daplin na ni mga paps niya, si daplin ni puro na ni dagat, pero dili kay yan nga lawom gid kay ang dagat diha mga paps. Kaya dili na moagi diha ang mga barko, kay masangit mo kunong ilang ligid o na ba dahil ligid ding barko mga paps. Ito mo ginamoagi sila sa tunga-tunga gyud katong naay tulay dito sa tunga,
Di pa na to makita kay layo-layo pumanta sa tulay gid mga paps. Pero padong namiyani sa tulay mga paps. Pero di na ko ni mahurot ug upload ni mga video ha mga paps kay taas man gini akong cellphone mo loading naman gini mga paps. Kay dogay naman ni cellphone agad. Mo nang dali na kay mo loading. Naman na ang dagat ya mga paps. Kaya ko kauban gauna na sa mga paps kay kusog man na sa mo padagan kay kanako nga hinay ra kayo. Pamang di ko ka suway agi ko diri mga paps nga gamotor. Nakaagi ko diri sakyanan akong gida. Ya motor man ni kong gida so hinay lang kita mo padagan ani mga paps. Labi na kay doon na sa speed limit kay di puta kumpiyansa diri kay napoy manakop diri mga paps. Mga sitom siguro ni manakop